Gipusil patay ang 38 anyos nga tricycle driver sa barangay Lawaan 3 sa Talisay City. Ano ang report ni Fe Maridumabo? Gingong gikang na masahero ang biktima nga si alias Boy G, 38 anyos, dihang mihunong kini og mikanaog sa iyang tricycle. Diha siya giduol og gipusil sa usa ka lalaking nagtap-tap ang naong. Daling misibat ang mamumuno ang sa motorsiklo nga nagpaabot kaniya. Naigo sa tiyan ng biktima o gideklarar kining dead on the spot. Sa tabang sa mga CCTV camera sa dapit, nailhan sa kapulisan ng mga suspitsado. Nasikop ang usa kanila kagabi nga nasutang paryente ra sa biktima. Ang atong biktima nag-drive siya motor niya mo. Nihapit unta to ngay dool sa barberohan. And then nay usa ka suspitsado nga kalit mi dool og ni pusilgid sa biktima. Gingong away sa pamilya og personal grudge ang gitumbok nga motibo sa krimen. Kulatado matod pa sa biktima ang mga igsuon og paryente niini. Gibutyag usab sa usa sa mga igagaw sa biktima nga manggamit og illegal nga drugas ang biktima. Ato man kong biktima, ma'am. Kapila na dyan na niya buhata sa iyang inahan, mga igsuon. Sa una gani, gibuno na siya sa igsuon po, kay nanulong po siya. Kana kong igagaw ron nga, nakahimo sa krimen, marag wala na bitaw siya kaagwanta nga magtanaw ni nanay nga si nanay hantod karon ang ulo na lang hapon ang samad. Gidayaman ang gidakdakan og bato. Kasong murder ang giandam na sa Talisay City Police nga ipasaka sa dinakpan og sa uban pang suspitsado. Pasalamat ilabi na sa kuan kini sa LGU sa mga barangay kay naagid tay in place nga CCTV sa mga main thoroughfares. Uban ni Godfrey Reliano Grod Prado, Fe Maridumabo. Balitang Bisdak.